July. Sa July. Hydration. Matandog kay. Basta mo tanam mo sa low pressure area, ang area nag-low ang pressure. Wala siya meaning. Simple. Wala pa niya po ang pag-duty sa Philippine Area of Responsibility, di ba? Dili pa siya pangalanan. Oh, correct, sakto. Low pressure, pwede po wala pa na Oh, low pressure pa yun. Philippine. Ano ito, minit sa pag-asa ma? Philippine Astronomical, Geographic. Geophysical, Philippine, kapag Ilang earphone ba ni Dudong kinabasa sa tulog? Di man bugnoy lang ito. Meron ba sa sakyanan na to? gamay kay. May kay. Sana to kuwan na to. Ay, puno na gid siya. Stop na na, baby. Balik ang charge ba? Katong kuwan mo ba? Dashcam to pagay, dapat dashcam. Okay. Dashcam. Para. Ibitay diha ba? Oh, importante bi ang dashcam. Ito. Bye. Ano mo eh? Okay guys, lugar ka na rito ng tuwang. Kuwan man na time lapse. Pas-pas. Hi guys! Taki guys! Hi guys! Alas reading naman Ay, dito. wala na dyan mo nang tingog tapos walaan mo na upan sa tutangan ng music. Ay, ibangil yung cellphone na yun. Pati ang Pagpinigyan madala yung cellphone ka na yung naong ibangil. Ikaw na nga nag-drive ka. Hi guys! Taki guys! Ay, nag-alak. Ay, yapin ko ang nagpay. Maritugpan sa... Siya magtunay mo sa kunawang bangga. Storya ni Ijan gabi ba? Dok! Aka na. Si Janda. Oh, ipot. Attorney! Akong magpailis ko sa akong apelido. Kaya akong apelido ang ilan kayo. Kalag. Ano yung mga apelido? Tubol! Siya nga, dako kag magasto. Ang mahimo na to na nga, mas dali siya, balihon lang ginato. Nya, dalira! Attorney, dalira! Oh, tubol! Balihon, lubot! Ang pilino sa Pilipinas. Wala dyan na kuha ang Spanish yung apelido na. Ang uman na ba? Mahimo na sir, balihon, ikaw lang siya balihon, pero dili kay minimal rin mo gasto niya. Dali ra pud siya. Nanaot sa may tapos ang apelido nga tubol sir, na mahimo na siyang lubot sir. Papila pa yan sa pagpapurti. Attorney, Bitaw, pila sa ipakita. ako eh. Pero, tigaan, kwarto ng gamay. Nawala kong bantalan sa Medina na. Pati sa inyo, kawala. Bantalan? Grabe. May biyahe ka para kamigin ron. Wala. Tatlo kayo. Muna yung nakabati ang isla, magbagyo, kaya di ka kabiyahe basta-basta. Di man bagyo pa. Bisa natin mag-practice. Pero maayo na sila. Nagkaman improvement sa Military siya. kamigin. Business, pag nila ba? Gusyo. Dapat na ako hindi siya pwede lang mag-business kay. All good. Mga ka-wonders, good morning. We're traveling to Cagayan de Oro City from Medina to Cagayan de Oro City, no? So, buhatag video kay observe ta sa dalan ug sa palibot kay naay low pressure area. Kung mangutana mo unsa nang low pressure area,
But pasabot ana mga ka-wonders, low pressure ang area. Ang area nag-low ang pressure. Ano na siya? Kinamdo yung video nga. Exercise. Friday din ko ni Mama pohon. First date anniversary ni Mama. Mas ng mga paputok lalo may mga online transactions pa rin. So baka po mas madami po ngayon ang mga disgrasya. Wala ni andar. Wala, wala aircon. President Dr. Wala, galaw ko na palong. Wala. Wala kurinti ba? Wala. Wala, may galing na. Free ang kuwan, pintana. On the spot at drug test sa sunod tuig sa Bilibid. Umangking ang nakuha. Di ba yung muna man nagkikuhan pa, gisumpay? Kuhan bisita ni Atty. Siyempre 23 ng tuiga. Madalilugar ang vice retired General Agrego. Ay, paano yung dalan ka ba? Pakilid. Video? May nag-live ko may dito si ko may.